silang gawas. Alas 7 sa gabi, 7 p.m. Marag alas 5 sa hapon sa Pinas. Pamitaon ako ang akong gate. Napo ko 4 hours bago ang connecting flight pa yan sa Germany. Sa ako pa siyang pangitaon. Germany, so wala pa. Hi, I'm in Germany now. We just landed. Napamisulod sa airport. I mean sa aeroplano. Wala ko kabalo ko sa oras. So nakulbaan ko sa ilahang ilahang imay kanang mag-istorya maka-intimidate o niyog ka na mag-istorya nga pinasuko, pero maayon na lang kay nahuman ako. Maudaw ko nun nalibog ko sa ilang airport, pero maudaw ni ang B sabi mong gano'n ko ang ipangita. So tanawon na to, ay siguro down to. So B, I don't know what to do. There is siguro sa Pikas, Adobe. Okay. AB. So mo na siguro ni. Pero sa sulod walay B. Walay, try na to ulit. U2. Kana siguro. U2. Sakay tayo. U2B. Okay. Now. Saan ni Amri? AC AB. Yeah. So, wala na dahil ko nag-mask tungod kay pag-agi na kong immigration ganiha, niyo man siya take off your mask o wala niya gipabalik. O niya mga tao wala po nag-mask kasi gara mga tao din, so siguro wala na, wala yung vocal letter. So maadi ay so maon dako kayo sab ang ilahang airport, pero ang amount sa tao siguro na bahin-bahin, gamay lang ang tao. Pero ang airport dito sa Singapore daghan kay tao, like murag shopping center. So na-amaze ko sa kadaghan og tao sa ilahang airport, pero dinhi dako sab kaayo, like wala na ko kabalo kung asa na ko kunya naga-escalator, nag-elevator pagyud ko. So wala na ko kabalog asa ko, pero dili kay daghang tao. Naabot na pa sa Prague. Naabot na po ang katugnaw niya. Bisag na pa ko din sa sulod sa aeroplano. Agianan, mapansin na gud na ako. Sa tugnaw kay din. Feeling na ko mas tugnaw din kaysa sa Germany.
So magatang sa ko sa ko ang mga gamit. Ang ako ang kauban akong sundo na nasa gawas. Dahil pangitao na tong akong mga gamit ron. Hala.